kay naatay mga kaubanan gikan sa ato gyud nga distrito. Muna kung atong i-paraphrase ang mao nga teksto nga pagkamaayo, pagkanindot o pagkamaayo sa usa ka distrito nga magkahiusa. Una ka sa tuwa igsoon, ato makita nga nindot kaayo ang usa ka distrito adunay panaghiusa. Ano naman? Kung adunay plano, dali lang kayo maunsa. Mahimo ang mga plano. Apan kung wala gani panaghiusa, diha nato makita ang kagubot o walay mga programa nga mahimo. Apan daghan ang naibog sa Arakan North nga distrito. Daghang maskin ang Arakan South, nagisuray na may gini basuray. Gusto siya nga kanang punta ang iyahang distrito sama sa North District sa Arakan. Nung nakita niya nga lahi ang espiritu sa anaa sa North District o Arakan. Una, amin, tanan sa mga North District. Una nga, ako sagda, pag-ingon nga sa atong pag-program karon nga ingon ani, muto na nauna ko ni anak na mga teksto. Nga pagkanindot tungod kay usahay manggod ang makaguba sa atong plano kung di magkahiusa ang una gyud nga hinungdan ngano nga di magkahiusa ang usa ka distrito tungod usahay sa pride. Number 1 gyud ang pride. Tungod kay kung imong tan-awon maupod ni ang napakyasan sa yawa. Ngano nga nahagbong siya, nahulog siya ug ginadla na siya yawa tungod sa iyang garbo tungod kay gusto siya nga mubuhat pagyud siya og usa trono, ibabaw pagyud sa trono sa Dios. Muna nga mo hinungdan nga kaguba, muna bisan unsa nga programa sa ganing distrito o unsa man nga mga asosasyon. Kung atong una-unaon nga mas maayo magugod niya, dili mahimo ang grupo, no? Di po mahimo ang grupo tungod kay easy naman lang taog ingon anak nga dagan nga adunay mga inuduay na nga anak nga dagan mas maayo. Yan ako ni anak nga nga panahon igsoon muna pagkaguba sa ato ang panagsuon o kaning sa ato mga plano. Muna nga sa ato nga nahimo karon usa ka dako nga panalangin kanuman tungod kay atong nabatnan isip usa ka panimalay sa Dios, usa ka distrito nindot kayong tan-aw daghan ang maibog igsoon nga ang usa ka distrito makapurma usa ka grupo ingon ani kay kasagaran yun isa ka simbahan lang. Isa ka simbahan lang, na isa yung mga singing group. Kaya sa una, ang Tagum Center, sa una, dito po Tagum Center. Sa isa ka simbahan, 7 ka buok ang singing group. Isa lang ka simbahan, 7 ka buok ang singing group. Kaya ang Regent Melody, 2, may media ang Regent Quartet o ang singing group na apil ng mga babae. Naapay Ladaran Sister, naapay couples. Pwede na ang mga singer. Muna na kadaghan, isa ka simbahan, 7 ka buok singer. Muna, ato makita nga pero sa ato dinhi district ang Arakan North District adunay singing group busa ato makita nga kun walay panigugyon ug walay panagkauyon sa ato nga distrito dili mapurma ang atong grupo. Busa nitag na sa kabila ako na panginaot punta kining atong grupo sa Revelators mao lang ni ang sinugdanan dili unta ni maoy sinugdanan dayon katapusan. Di ba? Ato yan po sa Ginoo nga unta ining ato nga nasugdan kunya murag miabuta sa taas-taas nga ang sa tuan tungod kay sa una daghan kay singing group sa una sa mga bata-bata pa pero pag senior citizen nahimo na hinuon nga naapil sa grupo unya mag recording. Di ba? Nga nangadagan. Sa una kadagang singing group sa mga bata-bata sa una daghan kay mga kaubanan nga simbahan nga nagkahiusa sa pag-practice og kanta apan wala moabot niini nga sistema sa atong inaabot karon. Muna atong iampo gyud sa Ginoo sa kanunay nga unta ang panaghiusa o pagsinabtanay sa atong nga grupo magapabilin aron kay nindot kaayong lantawon ngadto sa gawas o ilabi na sulod sa iglesia kung kita magakahiuyon kanaganing magpuyo nga malinawon tungod kay walay pataasay, walay paingon nga makiyana kun dili usa ang tumong atong kanta, usa ang tumong, usa ka pagtuo, usa ka tumong, usa ka pagtuo.
Yato niya ang atong handom. Nga ang atong handom ug tumong mahiusa kita sa atong pagtuo ug diya sa grasya sa Ginoo unya atong iampo nga kini atong grupo magapadayon hangtod yun sa pagbalik sa Ginoo nga kining talento nato sa pagkanta magamit alang sa buluhaton. Aron matiwas ang buhat sa Ginoo, kitang tanan makapaulit na sa langit nga atong ginhandom. Amen. Pag-response sa mensahe ni Brother Moody, kung mga sa pagtulog